Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Where's the candle? Okay, salamat Lord. Yay! Happy birthday! Thank you. Thank you Lord sa mga blessing sa nag-share na ng mga pagkaon. Yay! Dante! Good morning. Nasamad ra ba ko? Good morning diha tita Bitani. Nasamad ko may adlaw na tong tanan guys. Nasamad ko diri. Ba asa napita gid ang samad na kanag. Asa pikas diri? Pikas diri? Uy na may dugos lagi silang liog. Why? Mong na sausaw sa sama. Kay di lagi manguan, magkiat didto kay na. Madala jud sa ospital nya. Saon na kuno pagdala sa ospital pa. Kuha na ng titanos. Dari titanos diha? Asa man dire? Daghan lagi tug dugo nak. Yung mong gisagyad yung ano to, yung napalapak. Good morning diha Mami B ug ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Morning. Salamat ni kaayo. Hit lang. Kay manis tita nimo. Ana Ma'am B nakaluto nas Nicole. Parang dali as Nicole nakaluto. Ya, prepare nag diha. Mo diha nagatuhang birthday girl. Nakatry ni siyang maglitson kaduha. Ay 18 birthday o 7 birthday. Salamat ay pagkado sa nag-sponsor na itong iyahang birthday, 18 birthday. From Texas. Sino guro ni? Yes, still tabang na siya gluto. Wala pa napalitan ng ano, basura. Nagduha busy kayo kay kuan malagi na. Prepare me. Mag-iskabit si kog isda. Magkuan pa buffalo wings. Di kanila pang iskabit sira. So natabang nas Cristel og prepare gabi pa na siya nga hinlo dali sa kusina. Grabe ni mata ka. Masuko ni siya basag. Mo jud nang muli ko diri kay kalat. Suko na siya mambi. Suko na sa kalat. Mura na si Mami B. Mura na si Mami B nga mas kung kalat nagkuan day ko kanang mag-iskabit si isda. Isang isda man sulusog. Si Nicole galutog spaghetti na pud. Ya buffalo wings. Mora, lechong manok. Sa nilabin ni mo. So lagi jahang spaghetti. Kaya may marak karoni sa ano hugdan man. Kaon ko mo Cristel salad. Favorite niya na. Yan favorite niya. Ako favorite ko. Inig magnay handa dito mawala ng fruit salad ug kanang Daghan pud mi kayo mga prutas. Manya na ma-display na tanan diri. Salamat kay Ma'am B. Itong birthday girl. naon ta may salad. Hala ni bumbiro ay ambulansya. Busy kay Ma'am B kay daghan pa kami napay mga prutas ako pang i-prepare. Nakatuhang iska bitsing isda. Yummy kay nila sa isda guys. Masa kay humba-humba ron kay di ta magbaboy-baboy. Mamigas so dere min nagluto sa kuan. Akong tabang po ning palit ni Ma'am B kay magta gas, emergency na jud kay matutuan yan. Anes dun sa Jijin to ah. Kamay na lang last na lang kamuhang Hi guys. ang bisit. Mara jud kam bisita na mo guys, maora jud na. Salamat ka ni Ma'am Nasliminda. Ug mga igagaw nila sa Cristel ron namong tawgon. Matay kadto sa blessing nga gi-share ni birthday ni Cristel ya. Kuan ka nang na unsa man ang iyang tuo nga natumba naman na. Salamat kadto Ma'am B, diya na naluto nag mga aw kani day na nalutuan na litsong manok na tulo ka buok. Nya iskabitsi, nay lumpia, nay banana meat. Ya kameraman nawag ramis mga igagaw ni Papa Edi unsag mag picture. Cute bitaw na silang tulo.
21 kuno pa'y uyab. Bitaloy. Madagang gulang kuno siya. Pangita isang iskat stip abi kay Louie kay putis bikas pa. Kau ta may iskat stip na wala lagi iskat stip nang hipos bayam ni. Yang ati. Happy birthday. New Year o salamat sa mga blessings labi na ni Mami V sa mga pagkaon na nasa mga tubangan karon o tubayin ni kanunay Lord sa mga paglakaw. Amen. Ni ate o nilang tita pala sa akong birthday. Wow! Sila mo bini. Si Mami V, di ay si Tita Bitani. Ma'am Bitani, salamat ninyo. Wala ning tanan, wala pud mo yung kuan mga blessings na inyo i-share sa amon. Ato amen. Father, Son, and Holy Spirit. Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Where's the candle? Okay, salamat Lord. Happy birthday! Thank you. Thank you Lord sa mga blessing sa nag-share na ng mga pagkaon. Dante! Kauna ni. Dado yung kuha. Mo din ning nagwapo na sila. Kuha na na isda na lagi kaon. Ano kami? Walay baboy-baboy. Hindi kaon na dahil lang. Si Bibi asa man? Natug. Oh, kawa dito kay alas 12 na mangmatog man. Nyag. Ari ka man daw! Mas Trixie. Hala. Ay magbaylo ra mo. Magina, kaon na. Tagay gutay, anak plato nak. Magmumul na ni mo tanti sa pa kay ka. No. Hala na ganahan na ba na sa giring? Ano, bulit sa iring mo ha? Kaya giring na ba? Obras sa manig gili kayo lang. Ayaw hawiri ming dali linggo dali. Cute po yan. Akong apo intaw. Akong apo. Lingkod. Shailene eh. Diri ka lingkod do. Dali. Hi sa kani Ate Cristel dali. Ay kuno Ate Cristel. Kisi. Happy birthday. Ate. Bright ra ba ka na siya? Ate. Etel. Saman. Tingnan ni ate. Ate Etel. Di na. Nay, mag Nay, dari chicken dito kuan. Tindog sa joan. Ay. Di, mura ra ba na siya Koreana? Pagiti gid chicken. Pang Jollibee ba? Ang Dante starring dito sa Dante oh. Sa Badolo. Ang naubaw ra singot. Babay te. Muwi na sila. Dante ko no, laluya hatod. Tanaw ba sige hatod mo? Kau hatod kaw. Kau hatod si tita kaw. Yan na. Kau hatod tita kaw. Musunod siguro ni. Tanaw din musunod lagi na. Ko jud ka tita. Babay Dante. Babay ko no. Diri na mi salamat ka sa tinga. Di mo hatod ra ko. Hoy mo hatod ko anjo way daang gulay. Di mo magdaog kuan? Kaning ang palayang bitin? Guwang naman po siya, kana guwang na. Wano ka nagpicture diri ng taas di ah. Kalimot ko nagbalik ka. Pero ba ni butang ni mo magumba kag nangtak ti. Di kuan ni kinanglan magtanong mo gingani din kay ko. Di magkuan ni sa has. Mo gani. Pag kuan pagtanong mo itugsok. Wala gi matamunan dito. So ay itugsok na dumabuhi lagi na sa imong kaang. Na itugso. Mas kaang gon. Tay man ni. Nandot mo na yung tambal nunas ka ng Dawa man. kuan. Wa may ma. Wanan. Palib. Amping mo. Pati vitamini mo. Salamat ka Palit niya si Lisa. Dapat ka sa kay pagpatuloy
Balik niya, sige nanay. Cellphone. Salamat pa rin. Flo, inahinay Flo. Nya chat ug mo abot na mo ha. Ano sabi Oh. Diwing pohon. Balik. Bye. Hinay sa alo. Bye. Bye. Sige na. Sige na. Nice kayo ang ano. Salamat kayo sa Ginoo. Ang simbahan na guys. Guys, lawag ng mata guys, ginjikan ako sa hang nasi guys.